Kining nakita ninyo nga video sa ato ang gitawag og screen, usa ka makadismaya ug makababa moral sa atong panahon karon. Ngano man kay tungod nagtuo siguro ang uban nga kining paghimo sa pagbuntis sa usa ka babae, murag nahulog lang siya nga kana bitawng usa lang ka trial and error. Pagbuntis, pag-anak, pagtanaw nga tawag indili gusto, ilabay lang ang bata or isalibay lang or ibutang lang sa mga lugar na kung diin mahilikay sa responsibilidad sa pagbuhi o pagpadako ni anang maong bata. Actually, wala ta kabalo kung unsay reason sa inahan niini kining bata luoy kayo. Wala ta kabalo unsay reason nganong iyang gilabay ang iyahang kaugalingong anak. Ang problema, okay lang untag gibutang dito sa portahan sa kanang mga charity offices or charity organizations, gibutang dito sa daghang gitawag og mga tao, gitawag gibutang sa suok. Hinuon mingon man sila nga alag-alag, kay siyempre gusto niya taguan ng iyahang kaugalingon, so mo nang dito niya gitaguan sa suok kay para dili siya tawag ining makita. So diha pa lang makita na nato nga ang ginahuna sa inahan ni ining maong bata ang iya lang kaugalingon, wa niya ginahuna ang kinabuhi sa iyang anak. Mo imong tan-awon gisud pa jud og sako. Ginoo ko in taon. Ang oxygen ba magkababa ang oxygen. So ang mahitabo posible nga kung dugay na nakita ng bata mamatay. So number one nga tawag ining sa laod, wa ta kabalo sa kunang giingon, wa ta kabalo unsay reason sa inahan nganong iya nang gibuhat sa iyang kaugalingong dugo, sa iyang kaugalingong anak. Patakabalo sa reason, pero naipanultihon nga the end does not justify the means. Subot pasabot ni ana nga bisan pag unsa ang kamaayo sa imong tumong, the fact nga dautan ang imong gibuhat magpabilin gud siyang dautan. Og dili pwede ma-justify ang usa ka dautan sa maayo natong gitawag og tinguha. Diha pa lang daan ang iyang intention is tawag ining iyang gilabay ang iyang anak, iyang gipasagdan nga kabalo siya nga naay dako nga posibilidad nga mamatay ng gitawag og bata. Number two nga tawag ini nga point. Ang tulubagon sa inahan anang bata dili lang kay siya manubag sa mata sa balaod, kung dili manubag pud siya sa mata sa Dios. Kay ngano man kay daghan kaayong mga daghan kaayong mga ginikanan, daghan kaayong mga magtiayon nga naninguha nga magkaanak nya sila lang ang gitagaan sa Ginoong Dios o kana bitong kahigayunan nga makaangkon ni anang maong responsibilidad kay ang matag bata, ang matag tawag ini nga mga anak nga mahatag sa Dios ngadto sa usa ka inahan, gasa man gud na grasya na sa Ginoo ba nga imuhang musukan pagitagaan kag higayon sa Ginoo nga imong imatuto ang kinabuhi nga iyang gihatag ni ining maong kalibutana. So buti pasabot sa mata sa Dios, dako tagtulubagon o dako nagtulubagon ang usa ka inahan. Ngano man kay ang dako nga responsibilidad sa pagbuhi or ang dako nga responsibilidad sa pagpadako sa tawag ining usa ka bata nga diin gitagaan sa Dios og kinabuhi nga mabuhi sa imong taguangkan sulod sa siyam ka bulan, wala nimo gibuhat. So kung sa kuan pa na siya, kung sa military pa na, negligence of duty, kung baga, negligence of responsibility. So ang mahitabo, dako siyang tulubagon sa Ginoong Dios. Muna kung giingon, regardless kung unsang iyang katuyuan, magpabilin nga sayop ang iyang gihimo. Muna shout out sa mga tawag ining mga babae ug lalaki nga gustong mubuhat og butang sa kadibitang buhat sa usa ka minyo. Usa ka minyo nya pagkahuman kung tan-aw ninyo nga dili pa mo makasarang sa gitawag og responsibilidad, ayaw ninyo buhata. Ayaw ninyo buhata, likayin na kay ang kana manggong buhat sa magtiayon, buhat sa babae ug lalaki nga mag-asawa para ra maguna sa ilaha kay ilahang gitake ang responsibility, nanumpa sila sa altar nga iyon mag-uban hangtod sa hangtod, and at the same time sa samang pagkaagi gidawat nila ang responsibility nga pohon mamahimong ginikanan. So kadtong mga gipangtagaan og bata
katong magipangtagaan og naay gitawag og kinabuhi. Ang pingin ninyo ngano man gasa man na sa Ginoong Dios. Imagine nimo ang katawa, ang agik-ik sa bata kung mudakon na grabe di ka bayran eh. Dili ka bayran. Ya karon isudlag sako. Unya kung tan-aw nato nga grabe yung problema mo di ka kadawat si mga galing ayaw pud kung sa kuan pa ayaw pud ibutang dito sa kanang mga lugar nga kabalo ka nga lampas 50% nga mamatay ng bata. Kay mahulog man na nga gitugutan nimo nga mamatay na pinaagi sa imuhang gitawag og pagbuot. So ngano man di kakabuhi, ngano man di iadto nimo sa mga charitable institutions. Ngano man di ay iadto nimo ihangyo nimo sa mga tawo nga way mga anak nga o pwede. Sa kuan naman last recourse na last recourse na. Oh, pwede mong ihangyo nga para mubuhi anang gitog bata. Anong kinahanglan pa magyud ilabay? Makasusubo ba nga kuan ba? Makasubo nga kana bitaw nga tawag ini nga hitabo mga sir og mga akto dili na ko ang video nakita lang nako ni sa kuan. Wala ko kabalo ano sa ani gi-upload. Wala akong kabalo ano sa ani tawag ini gi-upload sa tag iya mismo sa video pero man akong giingon makaluluoy ang bata. Luoy kay ang bata eh. Luoy kay ang bata. And shout out again sa mga kanabitong mga babae, mga ilabi ng mga batanon nga hilig kaayo mura og prone sa kanabitaw nga premarital nga panagtagbo nga pakighilawas. Una-una sa ninyo na sa makadaghan kay responsibilidad na ang katugbang anak responsibility spiritually, morally, and physically. And yon. And shout out po sa mga tao nga nagluwas anang bata. Good job mga sir o mga ma'am, giluwas ninyo ang kinabuhi ni anang maong bata. Kana magul ka ng paglabay, wala na kalainan sa abortion eh. Wala na kalainan sa abortion. Gilabay ni mong bata, kabalo kang matay na. Diba? O di man po sa atong pagtuong Katoliko, mabato importante nato ay kanang bata at tao na. Di man ta pareha sa ubang mga pundok ang bata di tao. Wala siguro basig okay lang sa ilang ipanlabay ng mga bata kay para sa ila ang bata di tao. Sa to ang bata tao na gamay nga tao. Gamay nga tao. Okay, so yun unta makahatag ni og lesson nato nga mga viewers nato and shout out sa mga igsoon nato mga Katoliko kanin nagatabos ng program. Daghan salamat particularly Sir Rodo Descaliar, Sir Romeo Inodio, Sir Robert Avila, Sir Michael Roger Oy, Sir Nicky Blat, Sir Dencio Sibilies, Sir Emmanuel Papas, Sir Dencio Sibilias, daghan kayong salamat sa inyong tabang ug sa inyong suporta. Ug sa tanan nga wadi pa nako malitok ang ilang mga pangalan dinhi. Sige, one of our videos pag-post nato ilitok na po nato ilang mga names. Daghan kayong salamat. Nya ayaw mo kalimutan sa pag-like, share, follow sa tong page RJ Horolan Center sa TV Palapunta Argumento og sa atong mga channels ayaw mo kalimot sa pag-subscribe. Daghang salamat, maayong buntag or maayong adlaw. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolan Center II, TV Palapunta Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Center II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.